Kabalo ba ka unsay rason nganong dili nako ikaulaw ang maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesukristo? Kay matud pa sa kasulatan sa Roma 1:16 nga dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanang motuo. Sultihan ti kaigsuon nga walay lain nga makaluwas kanato, walay lain nga makahatag og kagawasan gikan sa atong mga sala ug gikan sa atong pagkaulipon sa mga kalibutanong buhat, kundili si Ginoong Hesus lamang. Ang gihimo ni Hesus dito sa krus mao'y pamatuod nga ikaw gihigugma sa Ginoo kay gusto kaniya nga makadawat, gusto kaniya nga makaangkon sa kaluwasan ug kinabuhing walay katapusan. Kung imo lang tuuhan sa kinasingkasing gayod nga siya namatay para kanimo dito sa krus ug nabanhaw aron sa paglukat sa imong mga sala, mao na hinungdan nga usasab ko nga gigamit sa Ginoo aron sa pagmantala sa maayong balita nga iyang gisangon kanako. Busa walay rason nga ikaulaw nako ang maayong balita may tungod kang Ginoong Hesukristo. Muna yung igsuon, ayaw sad ikaulaw ang maayong balita kay mao kini ang makaluwas kanato ug sa tanan nga motuo niini. God bless.